Taliwala sa personal nga baruganan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte-Carpio sa mga aktwasyon sa New People's Army, buot sa mayor nga ipursige ang localized peacetalks dinhi sa dakbayan sa Davao, bisan pa man magpadayon o dili ang peacetalks sa gobyerno ug sa CPP NPA NDFP sa the Netherlands. Atol sa press briefing sa Davao Investment Conference, gibutyag ni Duterte nga human sa Kadayawan Festival, plano niya nga pandayon ng usa ka executive order kalabot sa lokal nga hisgutan ng pangkalinaw. As city mayor, I have an obligation to pursue just and lasting peace for the city. That's why we have been on the drawing board doing a draft for a localized peace process here in Davao City. The executive order is still in the infancy stage. Madami pang mga edits na nagagawin. But we will come up with that. Whether or not the peace talks will resume in Europe, we will pursue the localized peace process here in Davao City, specifically for the New People's Army only. Optimistic usab ang mayora nga makigkooperar kaniya ang rebelding pundok. Sa speech sa Mayor Inday atol sa Davao Investment Conference, nagpadayon ang gipatumang heightened security sa dakbayan aron sa pagsiguro nga luwas ang business sectors ug mga investors nga magtukod sa ilang negosyo dinhi sa syudad. Kasama mo sa balita, kasamang Amy Ginita, Tatak, RMN.